Pabuta ko ninyo. Lalo kong bisita. Kadaghan ba ng mga tawhanan na? Kaya na yan ang papa. Maulaw ko nila pa, oh. May ngudto dia, pre. Kung sino kamayo sa auto nga basta inita. Pre, tayo mo, lingkod mo. Lingkod mo, pila mo kabok. Pang, ano yan, nagpunsa man yung desisyon sa imong anak ko kasabutan na nga magbinyan naman daw na siya. Natin mamalay ka ron lawa. Kabalo ka na? Tiyod, Asli! Pang, sorry. Balbangaan naman kung ko. Ang nakalisod pa, sud kay karon na mo ani ang mga lakihan. Unsa man Asli, tinuod na akong nadunggan? Oo pa. Siya na ang lalaki nga akong pakaslan. Sigurado ka na, basig magmahay kay niabot sa panahon. Sureball naman ko pa. Kuma naman tong kapon. Nahala, paaboton tanang kinsa ng mga tawanan na. Taman. Ready na mo tanan? Okay na. Tara. Intap na ang tanan. Ga, maminyo na gyud atong anak. Sige lang. Di man yun na siya padulong. Saan eh? Di pa tayo mo larga? Paabot lang, bra. Paabot lang. Mula ka lang kita ron. Ganahan ako papait ba? Jun, murag daghan ra kay natong kahoy. Ato lang sigurong kuhaan bugat na magayo. Adi lang na to kuhaan, G, kay ang sobra ni. Para na sa kasal. Larga na ta ha. Hoy, tepa! Huwag pa ko kasakay! Pabuta ko ninyo! Ma, pa. Salamat sa iyong suporta sa kuha, ha? Ayo! Do! Hoy, sabay. Hingaw lagi. Wala magkwentaw. Bitaw, no? Ako daw, ayo. Ayo! Hoy, nanay tao. Sige, kuha nyo ng mga gamit na. Pinagano mo kawin. Pinatag sa upan ng bagbrap. Uy, kay ka. Makaupa ba yung kang kagdala? Sige na. Nana sila maba. Tarungan ko ninyong tagad, ma. Ingnas papa ba nga? Tarungan niyong tagad ng mga Tingnan dito bisita na. imong papa. Kay mao may matubangan ang mga bisita nato din ha. Ikaw lang, ma. Ang loko ba? Kay obligasyon na sa imong papa. Kay pa. Ani asa ning mga bisita din sa gawas? Oh, kay maulo ko ba? Lalo kong bisita. Kadaghan ba ng mga tawhanan na? Kaya na yan ang papa. Maulaw ko nila pa, oh. Sarungon daw tagad. Batak pa! Dahil na gina pa, oy, sumura mo ka. Inana, nagbraya ka sa una pa na. Unsa man? Ay, tarungan tagad akong bisita pa ba? Padayon lang pa. Sige na pa. Atuan na dito. Asa man anak? Ah, padayon. Parang yung pagka... Bugman eh. Pre. May ngudto dia, pre. Kung sino kamayo sa auto nga basta inita. Ayaw pag inana Tama ka. na, Tarungan. nakay. Tagad pa ba? Bisita na pa, oh. Abi pa lang nagbatik. Itag mga batasan pa. Pre, tayo mo, lingkod mo. Lingkod mo, pila mo kabok. Asa pang ako pangasawa nun? Nak, pagkamali. Nak. Nakapulger man ka. Lingkuri ba? Ma, Pre, tugod ta. do, down ni. Brad, ang among toyo og tumong dire dili binuang seryoso kini. Mao ba? Asa man gyud ang lalaki ani? Pre, akong anak. Mo ni mamalay sa imong anak, pre. Yes, daddy. Ako ito. Asli. Forma pa lang oh, murag di ka palit og 5 kilos bugas sa isa ka semana. Pamili pud mong lalaki nga kanang makabuhi sa inyo ha. Ay nang mga uyamot ra. Grabe, nakaminus mo yung tawhanan. Murag malingaw kita ning pamalayan ni kan ba? Grabe ko ba ang tawon ra eh. Mura magkanang way silingan. Nang nakabura-burang ba. Tanawag busing do. Saan mo ni? Ito ka. Mag-excuse lang, pag-excuse lang to. Saan ako ni? Kaya busing nga, importante daw kayo. Siya sa preyake, nananawag. Oh, hello boss. Oo. Mahalin ha? Sige, hatag lang. Ha? Amora yung kuha? 8 million? Sige, hatag lang na. Sige, hatag. Sige. Kaya na, busy pa mi diri. Kaya namin sa pamalaya sa kong anak lagi. Sige. Sige, pre. Padayon na, pre. Ay, sadyo pre, ha? Pre, nanawag. Hello. Ay, boss. Nanay, buyer?
Pila may kuha nila? Ay, gamay kay Raptor ba yun na? Ah, oh, sige. Sige. Milyon? Pila ka milyon? Ah, sige. 10 million. Sige. Sige, boss. Salamat. Matay mo ragwa dyan na si Piet akong anak ani. Dato gid ang nakipili nga pamanhon da. Pa, unsa man ni klaro nga ba? Di na ko mudayon oy. Di na ko mudayon. Alit, diri ba? Di na ni Alisa, paminaw. Dayon na na kay dato, hindi kayo na. Sige na, ayoko na kong tagan. Morning, Brad. Ang kuwan sa kong anak, pamanunon. Welcome kay kas ako. Utol sa kinsang mga masakop sa kong pamilya. Ikaw ang iyang papa? Oh, ako. Excited na ko, kumpare na. Salamat, pre. Salamat. Mama? Kumari mo tayo. Gusto man nini mo? Igsoon. Mga igsoon. Sige, brother. Ikaw? Mismo. Mismo. Sige, manatan mo tayo. Ang kape, kadali. Magpang kape. Ah, sige, pre. Ay, nagkikik ko ng... Pasensya kayo ganiha kay murag liso akong mutok ba nga nakakita ko sa akong tanong diha gikutkot og manok. Pasensya lang yung kayo. Mo ni akong panganunon. Ah, money, pre. Salamat kayo. Butan man ni ay. Dik. Dato, Mimi. Klaro na. Magani, no? Man, makapobre kayo. Tugur lang kwarta na sila. Kayo, buhay kwarta? Ambot lang. Nausap ang tuno sa amahan sa babae. Kana, bundak-bundakan lang bangko. O, gani. Kadangon lang milyon. Kuha na. Gusto na ipakasal.